Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon? So, alas 3 na kapin sa kapunon. Ug karon ang katapusang sumpay na pud sa Dungkoy Pusoy mga ka-listeners, no, part 9, no. So, gidungan yun ako ni, no, karong adlaw nga matapos ang mga drama nga inyong giat nga, no, para makakuan na pud taglaing drama. Nya sa dili pa ang katapusang sumpay ning Dungkoy Pusoy, mag-shout out ta sa katong wala ato matiwas sa Wahilakay, no, nga vlog. Karon basahon na to ning comment, no. So Elizabeth Panuncial, shout out nimo, no. Wow, salamat idol sa pag-upload nga sunod-sunod. Hihi, pa shout out po. Perming nagasunod og naminaw. OFW Abu Dhabi, no. Salamat nimo Elizabeth Panuncial, no. Salamat sa pagpaminaw, no. Nya si Rana Kashika, niabot na gyud akong gihulat. Salamat idol, watching from Middle East, no. Salamat nimo Rana Kashika. Nya si Angie Divina Gracia, thanks sa pag-upload loads, God bless, no? Nice to hear that. Salamat Angie Divina Gracia, no. Nya si GGK Vlog Channel, no, thanks idol, shout out, nice kaayo tong drama. Salamat GGK Vlog Channel, no. Si Jocelyn Infante, salamat sir sa pag-upload. Miriam Rostria, always support lang gihapon ko boss. Salamat sa pag-upload, no. Salamat Miriam Rostria, no. Nya si Ma'am Grace Blanca Flor, thank you so much sir, no. Salamat pud ma'am, no. Nya si Diana Gamulo, wow Jude, thank you. Nya si Chuli Wongs TV, salamat sir, salamat kayo. Salamat nimo Chuli Wongs, no. Nya Ruston Blind Massage, salamat na usab sa manindot nga sumpay sa drama sir. Sir Jan, palihog ko og shout out sa mga kauban namo dinhi sa Rustam Blind Massage. Sila si Leonardo Abapo, Homogeneous Abapo, Paulina Abapo, ug si James Eugene Bapo, sabi Abapo bagay po ni James Eugene Bapo. Palihog sa part 9, salamat daan Sir Jan. Okay na, shout out na, no, sa part sa dire nadungkoy namin to na part 9 magyapon, no, dire na to na shout out sa Dungkoy, no, sa Wahilakay man ni imong gusto i-comment na o ibasahon. Pero man maapas na to sa Wahilakay ug basa, dire na lang sa Dungkoy Pusoy part 9, no. Part 9 gyapon, no. Salamat mga taga Ruston Blind Massage, salamat kayo ninyo tanan, no, sa pagpaminaw. Kabalo kung nadaghan kayo mga blind listeners na to, no. Na uban mga taga Bohol, uban mga okay ba asa dapit ni, pero kay balo kung daghan mo na minaw, salamat kayo mga kuano inyong tanan. Si Jessica Laganas, thank you idol, watching from Singapore, Makalingaw idol, salamat Jessica Laganas, no. Nya si Kuan, basa na putag si Marlo Sasing, dol maayong adlaw kadtong busyong ang dispatcher, ganahan unta ko atong nga drama. So na ako ng drama, ha, pero nalaktaw sa noon, naghantag kulang episode, pero nindot gyapon kay nami katapusang sumpay. So comment mo, ganahan mo to kadto ibalik, no. Kadto ibalik to po itong busyong, balag na ay mga kulang, pero nindot ang drama, ha, nindot kay siya. Nya basa na po tayo ni Kuan Eileen Konikondi, salamat sa pag-upload idol, balik tong drama nga katong gipatay ang pamilya niya, ang batang lalaki lang naluwas sa yaya. Unsa gani title atong drama, aludi? Mao to siya ang naugkat nga kasilag, no. Mao to itong ibalik, ipuli na to sa Wahilakay para action gyapon. Naugkat nga kasilag ang title ato, no. Nya si Dranrib Nudana, salamat sa pag-shout out idol. Salamat Dranrib Nudana sa pagpaminaw kanunay, no. Og ni comment na po, ni comment diri si Dudong Breaks. Si Dudong Breaks, nice to hear that. Pa-shout out idol, no. Comment man ni gadalas nga Dudong Breaks. Nice to hear that, no. Shout out nimo Dudong Breaks, no. Pa-shout out siya, no. Na si Gabato Revival Vlog, salamat kay idol, naka-initiative kaning drama kay Paula gyud
pawala gini sa kalaay unya makalihok-lihok pa ka samtang maminaw ta. Mo gyud. Mana nga ako gito yung puli-pulihon ba para malingaw sad mo no sa dungkoy pusoy kayo. Para di pud bitin, di pud ka na laay ba trabaho mo nasa ilingaw nga drama ka na makapangisin ninyo. Nya si Buslon Alimal. Salamat kayo dol, mao ni ako gipaabot dol. Salamat kayo. Salamat nimo no Buslon Alimal no sa imong pagpaabot sa mga drama. Si Wing Orasyon, salamat sa pag-shout out loads. Salamat sa sumpay amping kanunay. Kamu diha mga hilig maminaw. Ayaw pud mo pagreklamo kung dugay maka-upload. Kay wala bayta nang bayad. Mangluod gani ni loads, dili unya ni humanon. Dili mo puta mangluod naman pod. Kuan lang usahay lang kanang kuan ta murag mo nang di ta ka-upload kay watay way power ang cellphone na usahay sad walay mahusdan tagload usahay sad mahusdan sa tagload no. So pasalamat karon kay tungod sa mga nag-sponsor na naka padayon no. Daghang salamat sa mga ning tabang no. Silang Ma'am Grace Bangkaplor, si PG Super Pop Girls no nya ikatulo si kuan si Life Journey no. Pa na ko makuha pero salamat gyapon ko kay maayo di kasing siya ba nga naluoy ba mohatag og tabang. Salamat Life Journey no. God bless nimo ma'am no. Unya si Tidor Dorte. Salamat boss. Way sa pa yan Tidor Dorte no. Unya si kuan si Erlinda Kapanas my channel. Anak siguro niya si Dungkoy. Anak gini si Dungkoy yun ni Sir Donaldo no. Kapalaran gi Dungkoy wa siya mo biya silang lugar di yun niya makita yung amahan ba. So kapalaran nindot ang kapalaran ni Dungkoy yun. Di na pusoy no. Dungkoy swerte na dili na Dungkoy pusoy no. Nya si Banjo Buela sa shout out boss ani nga account og kay Puan Friends nga listener nimo. Salamat no. Banjo Buela o ni Puan Prince. Nga si Emerita Vlog, thank you sa pag-upload. No skip ads tayo no. Salamat Emerita Vlog, nice to hear that yun dili mag-skip og ads. Jisuli, salamat sir Jan sa kanunay, always you go waiting sa imong mga upload. God bless. Nice to hear that. Salamat Jisuli. Saisi Morales, thank you. Nice to hear that no. Isa pa yan. Nya si Halo Bisaya Drama. Good morning sir, pwede maka-request og drama katong drama nga naugkat nakasilag. Thank you sir no. So muna itong i-pulay sa Wahilakay no. So Halo Bisaya Drama no. So granted ni mong request kay muna itong ipulay sa Wahilakay no. Nya si Gerson Lison, salamat sa pag-upload idol Jan Kent sa Dungkoy Pusoy part 8. Kay permi gyud ko naghulat sa imong upload, ganahan ko maminaw sa imong drama nga Dungkoy Pusoy ug Wahilakay. Gerson Lison from San Vicente, Barubo, Surigao del Sur. Salamat Gerson Lison no? Sa Barubo, Surigao del Sur, San Vicente. Nya Luzminda, good morning idol. Thank you gyud sa mga drama. Salamat Luzminda no sa papaminaw. Si Olin Helio, salamat dol. Way sa payan Olin Helio. Nya si Villarmente Chirel Villarmente, thank you idol. Ganina ra ko nagulat pa shout out from Kuwait no. Sobrang nabalik na to digbasa ba. Nya si Animation, shout out loads watching from Saudi Arabia Riyadh. Thanks sa sumpay. Isa pa yan. Si Chechia, salamat loads na nagyud ang gihulat sa tanan. Idilin hinampas Dungkoy Pusoy na pod para mahuman. Para mahuman idol ha. Magid mahuman na gid karon. Nya si RJ Tantoy, asa naman sumpay sa Dungkoy Pusoy idol. Mao na ni. Katapusang sumpay na ni. Nya si Jima Gaps Vlog, katong indehana nga drama idol. Kuan pa man layo pa ta kayo ni no. Daghan pa tag i-arrange kang drama no. So nagplano bitaw ko ni drama ha, pero taas pa kayo process na. Kinahanglan pa ta og load ani og kanang kuan pag search og tama no. Taas nga oras ang mga kuan og lugaran gyud Pero napam ko ilain gud gi arrange nga drama no. Di ko kakuan sa
sa uban yung request ba, di ko ka trabaho. Kay nag-kuan ako, nag-arrange na pugog sugod sa kuan katong crispin o basilia, no? Mo na po to akong i-arrange puhon. Ang gisugdan na ganin ako pero mapamahuman, no? So dili na ako madidali gyud og arrange ang inyong mga request mga ka-listener, no? Unya si kuan Maristel Humawan. Wow, sunod-sunod na jud, salamat kayo sa pag-upload idol dyan. God bless you idol. Stay safe always. Tol, pwede maka-request, maka-upload kag mga drama nga karaan like 90s. So daghan kay nag-request, no, mag-upload ko ng drama nga mga karaan kito mga 90s. So balik ko na kung pasabot niyo, no, nga wala ta ng mga drama nga 90s pa. Wala ta kakuha og kopya na, no, kay sa kabalo naman mo sa una. Wala pa live streaming, wala pa uso cellphone. Radyong kahoy ra. Nya kung na magani kaset, tagsara pa yung makahupot og kaset, no, sa panahon na lisod pa kayo. So wala gid tay nakuha ang kopya sa mga karaan, no. Ag makakuha na katurog yung mga nagtrabaho sa DWHP, no. Murag kini si DJ Andre, no, taga DWHP na kaya naka-upload man sa itong mga taon-taon nga drama katong mga kapermen bitaw. So i-try niyo si DJ Andre mga ka-listeners, no, kay taga DWHP gini siguro kay naka-upload man siya sa mga karaan gud. Katong mihabo-habo na usab, igala igsuon kaaway katong El Peribustres mo na limitangiri, no, na-upload niya. Katong mga drama lagi naka-upload siya sa mga drama ang karaan. Kana ganing kini akong suliran ni attorney Lourdes Libre sa Seroso, doktorang abogada, no. So na-upload niya gani na taon-taon na ng drama, ha. Namatay na gani na si attorney si doktora abogada Lourdes Libre sa Seroso. So akong duda na gino siya mga kopya si DJ Andre sa mga karaang drama. Pero di lang siya mo-upload sa kay tungod sa mga copyright music ba. Muna nga wadyo ko mahimo ang mga ka-listener sa inyong request ng mga 90s nga drama. Pasensya kayo, no? Pasensya po sa ito diri nga nakuha sa tong record. So kay record akong cellphone, no? Nya basa ra puta ni kuan. Sarabag to dapit. Si Charlene Pacana, sir, next episode pa shout out sa akong gwapo nga agaw, Charlie, no? Charlie Udin, Undin, sa Talisay, Cebu. So shout out Charlie Ondon sa Talisay, Cebu, no? Shout out ka ni Charlene Pacana, no? Nya si Ginaline Bernal. Thank you idol, watching from Saudi. Lingaw kayo ko naminaw sa imong mga gipang upload nga drama. God bless you always. Salamat Ginaline Bernal, no, sa pagpaminaw sa mga drama. Si Annalyn Buates, Lord, salamat sa pag-shout out amping kanunay from Saudi Arabia. Mga upload nimo ang kanunay na kong paminaw kay dili jud ko mabitin kay tag-as mong amping kanunay. Nice to hear that, Annalyn Buates. Salamat kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw, no. Kung nahuman na akong basa, naghanap kayo kung nasuwat diri mga resibo na akong gipangsuwatan, jawon ko'y papel nga kuha, no. Gamit yung mga resibo suwatanan ba. So karon na ang katapusang sumpay, paminawan ninyo mga ka-listeners ang katapusang sumpay sa Dungkoy Pusoy. Og karon mga ikalamiyo ang katapusang yugto ning atong sugilanon nga naguluhan Dungkoy Pusoy. Sir Donaldo, ako gud sir? Yes, Dungkoy. Ikaw ang akong ginlan ini. Sir, gihikap nimo nga akong naong og Dungkoy. Sir Donaldo, gitutukan ko nimo sir. Dungkoy. Sir, may isulti ka sir? Naka-imagine lang ako. Saon sa sir? Naka-imagine lang ako nga kung buhay pa nga akong anak, puparihas kitingali nimo. Unsa sir? Yes, Dungkoy. Kung nabuhi man nga akong anak, parihas kitingali nimo.
Kay nga no, sir, asam day ang imong anak day? Kuan? Nagkabuwag kami o ang inahan sa akong anak. Mao ba, sir? Uon sa hinungdan? Tungod kay akong supa kang akong ginikanan sa babae nga akong hinigom. Kung gusto sila nga akong miniwan, mao ang babae nga ilang nagustuhan nga anak ko sa bago sa kamilyonarya. Ha? Uon niya, sir. Sa dihang ila kong gipubus nga miniwan sa maong babae. Milayas ako. Miadto ko sa laing nasod. Mao ba, sir? Oo, milayas ako. Tungod kay di ko gusto na magluib sa maong babae nga kung isaarang na siya lang ang babae nga akong higugmaw. Mibalik ako sa dihang sa akong pagbalik, nagmasakito na silang tari o mami. Ugwa na sila mabugos ka na ako. Nasakit sila tungod sa dako nilang kaguol nga kumilayas. Kay bugtong ko nilang anak. Nagkasakit sila. Ako silang gisilbihan. Nangay ko pasaylo kanina. Tungod kay gisupak ko ang nilang kagustuhan. Ingon day na nitabo. Ug katong babae nga nga imong gihigugma, sir. Wala kami magkita. Nagpangita ako kanina. Sa among anak. Wala nimo ikita. Wa na dunggoy. Tungod sa dakong kayubos, nagpalayo sa siya. Hantod nga wa na gid kami nagkita. Nagpangita kanila. Ako sa sir, nagpangita sa ko sa kuan sa ismukoy na kong amahan. Kung nailhan lagi na ako, og makita mi, ito gina ko yung liog, og ibunal ako siyang naong. So, may pati ka usabog na kong kasilag sa imong amahan dunggoy. Kayo boso kasila kung gibata, sir. Wa si Puangod. Sa yun lang kayo niyang gibiyaan. Misulti bang imong ginahan? Unsay hinungdan? Wa gigisulti sa nga akong nanay. Naningkamot lang yung taon siya nga. Ngay akong mapakaon, mabistihan, o naka-eskwela. Kuto, bragyod sa high school. Lisod man pangitaon ang mayong trabaho sa akong grado. Unya, wato, natigbak po dahil sa nanay. Samot nga akong kalisod. Tungod sa kagool, urag na wadaan ko sa paglao. Sige, lagok standby. Ang tur nga, nakonduktor ko sa mga jeep, isurog auto shop, na imong helper sa mga mekaniko, ang tur nga nakakaton ko gamay. Makamaw kong drive, mekaniko, o ang master maugid ang sugal, pero permilagin pusoy. Base ng imong trabaho karon, uban ka na ko, dili ka na mapusoy dunggoy. Ambot lang ka, sir. Magbinutan ka lang. Doon na kay mahayag na kaugmaw. Salamat, sir. Kaya tawag ka na ko ang in charge sa jet ski, maroon manakay ta. Kung abangan ang jet ski, sir. Inuras ka na doon kayo pagkabang niya na. 4,000 ang oras. Pila ka buk jet ski diri, sir? Wow, kabo. Kung magamit ng 8 ka buok, 32,000 ang oras. Ay ka na kung daghan ang turista, pero karon minus, pulos lokal. Nasa ko'y mga pambot para island hopping. Oh, pila ka buok, sir? 5 kabo. So, dagdag 20 kabo pasahero. Oh, pilay abang po na, sir? Naitag 10,000. Unsa? Patuskan pala to. Oh, yes! Saman, enjoy ka ba nung koy? Yes, yes, sir, yes, sir. Oo. Okay, labing mayo. Sa audi kamit magalikuha magkasi mong cellphone. Kuan, sir, mag-live ko, sir, sa akong bagong cellphone. Okay, sige, pag-live. Okay, okay. We are on live! Yay! Charlie, tanaw, Charlie! Unsa tanaw? Ikaw? Tanaw, Charlie, Dila, ay, kanima! Tanaw, si Dungkoy, nag-live! Nag-live? Tanaw, akong cellphone. Wow, nagsakay siya og jet ski! Ay, pakita ako mo magitabunan. Ay, tanawa, klaro. Lo! Yamat ra! Live akong migo. Gagising-gising pa. Gising-gising, babay-babay pa. Mataga kayo na mong cellphone, Dungkoy! Uy, naman na sige sulti. Waman na ni mo loudspeaker. Loudspeaker na. Murang silent. Ay, gin-mute ni mo. Bebe. Kana ba ka na? Kanidi, ay. Mo nang mute na. X. Makadungog tas gisulting, Dungkoy. Sige, sulti. Tanaw. Minute. No, sabi ko ka magamit yung cellphone. Kana ba? Man, Kana. Okay. Ako kauban karon si Sir Ronaldo. O giyang kong gitunan karon sa pagdari jet ski. Ronaldo. Ala, no! Ala,
Pakito na to si Joy, ani, pakito na to. Dali, ato Oh, ko kawan. dali, dali. Joy. Joy, Joy. Lord. Joy. Joy, tanawa, Joy. Look. Si Dungkoy, pahawa na, Charlie. Ikaw, no? Oh, sige, ano lang, Joy? Si Dungkoy ba nag-drive ng jet ski? Oh, tanawa, oh. Kau ba ng ihang amo? Asa ba? Ay, nanay. Kanay. Nga ako gichatan. Ang ingnan, we are watching. Mo na iyang kaubang nga bayot. Mona. Oy, thank you for watching. Mercy. Charlie, Joy. Ay, shout out Shout ka. out na. Shout out pa me. Poor boy. Ah. Puntalag bayot. Pero Charlie, na ay bayot nga mas nindot pang mupangga kumpara sa mga babae. Mercy. Buisit din kinabuhi. Buisit. May bagong Facebook ka. Iyo na. Ni ay nagmaide. Oh! Yang matrikod. Si Tungkoy ni. Oh, nagsakay pag jet ski. Nag-drive pa. Oh, hilas. Oh, mao kini ang iyang among bayot. Tapok ng mga trabahante ni mo, sir. Awa, sir. Yes, Dongkoy. Ako nagipatapok sila kay may mayroon pang isulti kanila. Mau ba? Sa di pa tamang larga, maipaibaw ako kanila. Sige, sir. Padayon lang, sir. Unsa man niya bang tanan? Okay. Paminaw, nakakita pa mo ni nga akong kauban karon. Kini siya mao ni si Dongkoy. Ang akong mekaniko sa Novisiana Surplus. Mao ni akong gisaligan karon. Siya may head mechanic. O muabot ang higayon nga siya ang akong binlan dinhi sa akong beach resort. Kinahanglan nga tahuron ninyo siya. Yes, sir. Lord. Dongkoy, nagkabati ka ba? Nga naman, sir. Gisultihan ta ka. Nga kung mularga na akong ikaw ang akong binlan, Dongkoy. Sir. Dongkoy, stop over ta diha sa Toledo, ha? Ikaw magigo, sir. Tanawon ako, susihon ako ang akong upat ka fast trap nga magbihayan sa Toledo ug San Carlos. Fast crap, sir? Yes, Novisiana Shipping Lines. May nang mahibaw ka kung asa ang akong mga negosyo nga ako unyang ibilin kanimo. Sir Donaldo. Yes, mao ka na, Dongkoy. Mangutan na lang ko, sir. Kaning, nagsiki ka man og hisgot nga mularga ka. Asam gid ka mularga, sir? Sa gawas sa nasod. Waday kay laing kabinlan, sir. Ang imo ding igsuon. Igsuon nimo. Sa ako nang gisulti, bugtong akong anak, Dongkoy. Ang imo mga printe. Kuwang ako sa pagsalig kanila. Mao ba? Pero, Unsa man. Ibaw ko si mong gibati, maglisod ka. wa pa mo kasuway, sir. Tuluan di ka sa tanang pamagi. O labaw sa tanan kinahanglan nga motibawas ka sa pag-eskwela. Uy, taas naman tingali kayong lubi, sir. Wala, lawom ng hakak. Sa pag-eskwela, sa pag-angkon sa edukasyon, way edad nga limitahan ka. Bayasan, no? Kung miskwela ko, pagkadagan kang guwapa nga akong masugatan ng mga estudyante. Aw, ana ginano ko. Ikatagbo gina nimo sila. Kaya kadaghanan na ba sa mga babae nga guwapa nga akong masugatan, sir, mga libakira. Libakira. Oo. Makadungog yun ko. Mhm. Mingo sa, uy, ikaw di dungkoy. Mura lagi kag Piolo Pascual. Naimot ka, sir? Oh, nakadungog na ko niya ng gulyat. Okay, ano kita padung na ta sa opisina sa Novisiana Shipping Lines. Okay, sir. Gitawagan ko sila nga makigmeet ko sa kung mga tao. Kay ipailag ko ikaw kanila. Sir Donaldo. Good morning kanina. Kumusta naman kamo dere, ha? Very good, very good. Sige, panglingkod lang kamo, palingkod lang. Okay, paimutan kamo. Okay, nasuray kami dere.
Nakingtagbo ako kaninyo. Aron ako ipayla kaninyo ang tao nga maunaw niya ang akong tugyanan, pagmonitor o pagduma kaninyo. Sa gayon nga mularga ako. Siya, mao si Dunggoy. Mao kini siya, kini. Akong sinaligan. O ginauto nga inyong ihatag ang respeto o pagtahod kaniya. Makalawang ka, sir. Okay, Dunggoy. Himabata ang ato mga trabante diri sa Noviciana Shipping Lines. Maing adlaw ninyo. Kumusta naman mo? Okay ra. Naka-jerjer na mo? Bitang pasiyaw lang ta ba? Dunggoy? Kay pasiyaw lang ta siya. Kay murag seryoso kay buda. Aha. Ako sa kong bahin, sa trabaho nga isangon unya ni Sir Ronaldo nako. Akong trabahoon pero di ko magmalampuson kung wa kamo nga isipon nako nga kamo ang maghatag og kusog para sa kalambuan sa patigayon ni Sir Ronaldo. Kamo niya ang hangin sa akong mga pako aron makalupad og tulin ang maong negosyo. You are the wind beneath my wings. Oh, Dunggoy. Koy, si Paidong Koy man din eh. Hello, Paidong Koy! Oh, may Charlie. Niga! Biliban ako ni mo. Drive mag-jet ski. Ay, suway lang ba? Suway. Ah. Suway lang, may Charlie. Limdo tapos waya sa guha ng jet ski. Di kami karoon sa shipping lines ni Sir Ronaldo. Hoy! Oh, Shipping lines? Shipping lines. Ang Noviciana Shipping Lines. Ha? Oh, doon na sa Jay, mga fast craft nga, kuhan ka nang nagdagan restulido. Oh! O La? naghatag man rin siya og kwarta sa iyang mga trabahante. Mo ba? Oh, Milyonaryo gid na siya? oo, may Charlie, oy. Na problema galing kung tungkol kay, kung mular ka na siya, ako mo'y binlan sa iyang mga negosyo. Ah! Unsa? Manay akong nabalakan ba, Charlie? Yamat ra! Uy, bay! Kung may tabon ano, tao ka rin ko ha? Kay ako may yung bodyguard. Buang nga lagi ba, Charlie? Pero, unsa man, nasuta gini mo nga bayad gina siya? Wan, nagduda ko bay, pero mura sa dili. Base nung gipasod lang kaslaang anak bay ha. Ambot lang kabay kay mao lagi kuan ba kanang gipamalitan ko niya sa akong mga gikinahanglan. Oh. Sapatos, sinina, kasunis, jacket, sunglass. Nya dito pa magani mi sa iyang beach resort. Ug karon di ami sa iyang shipping lines. Shipping line? Oh, ang Noviciana Shipping Lines. Mao gani bay, gamit ta gini mo utok bay ha. Ay tuguting nga mahanaw pa na nimong maong kahigayunan bay. Ba Charlie, Hugga na si romansa ka na si Mister. Kinsa kay tunganan niya? Donaldo. Donaldo. Hugga na si romansa ha. Kay base nung ikaw na yung makapanag-iya na yung mga negosyo niya. Yaks. Yeah. Imposible na pa Charlie. Oy. Today si kuan ba si Joy? Kumusta naman siya? Si Joy murag operahanan to sa iyang gallbladder. Ha? Gallbladder? Ay, si Brex ang nanawag na sad. Ay, di gini palupig ning hinampak na. Hello, Dodong Brex. Charlie, Yes. si Joy. Yes. Operahanan sa iyang gallbladder. What? Yeah. Oh, Jesus! Jesus! Uy. Di ba ko gusto mamatay si Joy? Pili! Brex. Ano ka, oy? Ang hilak man ka diya. Charlie! Oh, Di ba ko gusto mamatay si Joy? hala no, ako gisulting mamatay, oy. Ako gisulting operahanan. Di pa tao namatay si Joy, oy. Operahanan lang na siya. Ano unsa man ka? Charlie, sakit kayo na. Ha? Sakit kayo na, Charlie. Piligro mamatay siya, ana. Usa. Mag-ampo di kang mamatay si Joy. Charlie. Oy, kung mahal ni mo si Joy, mag-ampo ka ha. Nga maluwa siya, dili kay mamatay. Oh, nice to hear that. Na! Samot na nung di mo sugod si Joy, ni mo nga magtuo kang mamatay siya. But to hear that. Gago man sa gunas breaks, no? Tumlon na ako. Day! Gaon ka. Nga nung tao niya, mahilak man siya. Nagkaon Gago ka. dun, no? Ngayo ka? Di ka, busog ko. Bitaw. Ano yung manggod to? Ngayon, hilak siya kay nagtuo manggod siya nga mamatay ko no si Joy. Kung operahan. No, wag ba eh. Mo Nagapa gani, niya. lahi gid siya kay baydong kagid, lahi gid kayo. Oh, kaya unsa man sa dungkoy ay. Kumusta naman to iyang kapalaran nga? Nag-amo siya bayot. Lano. Ani ni, siya na ibinlan sa katigayunan siya ang amo kung mularga na ni. Ha? Ni beach resort. Oh, may shipping lines pa. Unsa?
Nga na imo kong gisultihan, Anak Mercy, ha? Ako ang kining, gusto mo kong mahibaw ka sa manindot niyang kapalaran. Bisan pag magkinaunsa siya. Ako'y labot, Mercy. Joy. Ang akong giuna-una. Nga maluwas ko niya akong kahimtang. Ako'y labot sa kinapuwi sa bang tao eh. Dungkoy, mapit ang simbahan. Sir. Mo simba ta, sir? Kung may misa mo simba ta. Ang akong tuyok nga magpamisa ka para sa kaluwasan sa imong amiga. Kadtong gingalan og Joy nga operahan sa iyang gallbladder. Sir. Magpamisa usab ka para sa kalag sa imong nanay Novicia. Sir. Nagkinahanglan og mga pag-ampo ang kalag sa imong nanay, Dungkoy. Mao ba, sir? Wari ka mag-ampo para sa kalag sa imong nanay? Ay, kuan, naturang paglubong niya. Wala. Uy, nagkinahanglan sila sa atong pag-ampo. Waray misa nining orasa. Ang ilang nakabutang sa ilang schedule, ang ilang misa, karon pang alas 6 sa gabi. At ito pa mabasa usab ang atong pagpamisa para sa imong nanay o ni atong Joy. Mao ba, sir? Ato na lang ta, sir? Dili pa dong ko. Bisag way misa, pero dali. Mangluhod ta, kay magrosaryo ta. Sir, Rosario? Oo, dong ko. Oo, sir. Okay, nakumana tag Rosario. Magpaabot ko nimo sa sakyanan, sir? Ayaw, kuyog ka. Managkot pa ta. Managkot? Managkot ta dun ko. Kigpasalamat sa mga grasya, sa mga panglawas, o nga magmalinaon ang kalag sa imong ina. Sir. O atong idag ko to sab. Nga mahimong luwas ang operation sa imong amiga nga si Joy. Sir. Okay, nabalik na ta din sa Dumanhog. Pahuway ka, kaya ako mo pahuway usab. Sir, liping ito sa ka, sir. Nikupot na sa kasdugan mo. Ay kaso. Okay na dong koy. O gingon man nga, basing malimtan nimo ang atong mga kinumpra. Ay problema, sir. Okay, manaog na ko. O kining sakyanan, dadag kini dito sa motor pool, din tuwa dito ang imong kapuyan. Mao na kini sa ako nang gikaingon kanimo ang imong service car. Unya, ikaw, sir. Ayun ka bala ka. Na ako magamit. Napay tulog ka mga sakyanan nga ako magamit. Okay, sir. Sige, anin ako. Ampeng, sir. Salamat. Ito na siya. Ay, Sir Donaldo. Nagkahatag kinigkalibog na ako. Ang imong kaayong kipakita na rin ako. Ganong ingon ani. Sa kabag-uhay pa lang sa itong panagkita, pero ingunan ni ini kadako ang imong pagsalig na ako. Unsa dyan ka na siya? Bayot? Pero muna ang pagdili. Ilabi na nga iyang gipakita na ako nga siya mainampuon. Magrosaryo. Nagkaroon na og pamisa. Para kang Joy og sa kang nanay. Ay, tanghaga ka na ko, Sir Donaldo. Ay, wato na ko sa motorpol.
nanawag na ko, Charlie? Uy, di nanawag mo? Oo. Yamat ragod. Nganong nanawag mo na siya diyan mo? Ha? Makigribal siya nako? Unsa? Hanggaw ka na, Charlie? Yes! Hanggaw ka man kaha. Unsay makigribal ba, oy? Anong tawag-tawag mo na siya nimo? Ha? Ang tubagon, oy, aron mahibaw ko kung siyang tuyo. Klaro ha? kapoy Sige na nimo, siya Charlie. tao ni mo ha, kay nagsilos biya ko. I-loudspeaker ron makadungog ko ha? Pagkalam, Charlie, oy! Hello! Hilas kayo! Tubagak! Hello, Dongkoy! Mercy, Hello! asa ka karon? Di abi karon sa ospital, uy. Wala mo biya si Joy. Pwede magkisulti niya? Oh, pwede kayo. Kadiyot sa abay dong koy. Si Charlie ni. Oh, may Charlie. Nganong di aman ka nanawag ni Mercy bay? Nganong di man ako? Ha? Ano lang kung si Mercy akong tawagan? Ay da, nagselos siya, Dongkoy. Ha? Wala may isa. Kung mo na ba, Charlie? Dili ka na ako dawatol nga ako bodyguard. Usa! Dili ka madawat na ako bodyguard ay. Ayaw na ba? Tiyo-tiyo to ako eh. Lagi ha. Kaya nga naman din, Dongkoy. Kaya kumaon din ni mo siya nga bodyguard, Dongkoy. Apply siya bodyguard na ako. Ay, yaman, Tragod. Bigatin ka na di ay. Of course, bigatin na nawi. Ay, tigra god. Tigbantay rasag ko. Driver, na mechanic. Ako gihapon. Kabulingit gihapon ang mga kamot ang kuko sa Wala City. Ay, bay dong koy. Peace na ta, peace ko. Okay. Pero nga, wala ka nang mag-exulti ko kang Joy. Ay, okay kayo. Ay, Mercy. Sige na, dulas, Joy. Uy, paabot na sa Dongkoy, ha. Kinsa na? Dongkoy, makisulti ni mo. Sa mukas na niya eh. Basig silusa na siya siyang payot ha. Unsa? Sigaw ba, pakisultihin na lang, good. Samok ba eh. Kung dili si Brick, si Dongkoy. Ang bibi. Dawat ito. No, Dongkoy. Sa ituyo. Sulti. Nagsakit niya akong tiyan. Sorry, Joy, ha? Kani nga nasamok ta ka. Pero, tinuod nga, operahanan ka sa imong gallbladder. Oo. Nga naman. Nagampo ko sa imong kayuhan, Joy. Salamat. Nagpamisa sad ko para nimo. Oh. Nagpamisa ka? O, Joy. Para luwas ka sa umaabot niya operasyon nimo. Basi na lang ba? Dunggo ni Lord nga akong pagampo. Oh. Salamat, Dongkoy, kung mauna. Kano sa ang schedule sa imong operasyon? Sa sunod adlaw na. Salamat sa Juan, ha? Kaning salamat sa imong pagpaybaw o sa dili pagka-operahan kaning pagrosaryo gyud Joy. Dongkoy. Sangpita si Mama Mary ni Juan ni Senyor San Roque o naman ni Senyor San Rafael Arcangel. Dongkoy. Tatay pa sa... Ikaw ni akong gikasalti. Yes, ako ni. Ingan og sa dili ko makatuo. Di ko makatuo sa mga po nga ko nabati. Gikan ron nimo, Dongkoy. Ay, sangpit sa ni Santa Rita, ang santa sa mga imposible. Dongkoy. Oh, si Sir Donaldo. Siya na nang miabot. Musugot ba ka siya nga mananghid ko niya nga muadto ko sa syudad. Muduaw ko ni Joy kay karon ang schedule siyang operasyon. Ay kapala karon ko. Ang tanan mong hangyo ug ingon man imong pangayon gikan kanako dili gyud may tabo nga akong balibaran. Sir Donaldo, musugot ka sir nga muadto ko sa ospital aron pagduaw ni Joy. Yes, Dongkoy. May problema. Magadto ta. Wa ka makanuna og dagkot sa lubong sa imong nanay? Oh. Ayaw kalimti ang imong nanay, Dongkoy. Kay dili ka maingon ni ana kun wa pang imong nanay. Gusto ko nga makatultol sa lubong sa imong inahan, Dongkoy. Oh, sir.
Niya dinhi ang lubong sa imong nanay. Oo, sir. Wa pa bungkaga. Wa pa man, sir. Kay nagbayad man sa kog buhis, ana, sir. Aha. Oh, mao ni ang lubong sa kong nanay nga si Nobisiana, sir. Oh. Mas may tingaling ibalhin na to ang bukog sa imong nanay. Mahal man, sir. Ayaw pagbunaw na ang gasto. Ang importante, mahalo mo ang imong nanay. May hinay sa lingkod. Oh. Nidagpot og kandila. May hikap sa lubong ni nanay. Sir. Wa siya makatingog. Ug may luha nga. Nidagay desi ang aping. Sir Donaldo, nganong nila ka, sir? Gusto kong ipahungaw nga kung pagpangay pasaylo sa imong inahandok kay. Ha? Nganong mga yung magpasaylo kang pasaylos kong nanay? Ako nga kung sa imong nanay, Oficiana. Tungod kay wa ko makatuman sa kung saan panumpa ka niya. Oh, Sir Donaldo, unsibot may pasabot. Ako ang imong tatay, Tungkoy. Oh. Ha? Ikaw? Ikaw ang akong... Ako ang imong tatay. Ay, sa kumidsa na, sir. Dili kini komedya nga akong isulti ka ni mo, Tungkoy. Tubangan sa lubong sa imong nanay. Ngay ko pasaylo. Ilabida ka nimo. Mawa ko magkahatag sumay nimo kaugmahon. Tungod kay nagpalayo ako. Bitalaw ako. Mipiha ako. Kay gusto kong magkalikay sa kagustuhan sa akong kinikanan. Labaw sa tanbalikon ko nga dili ko gusto. Naluipan ko ang imong nanay na doon ako'y laing babaeng higugmahon kawas lamang kanimo. Milikay ako sa akong gisulti kanimo. Tungod kay miniun ako sa babae nga wa na ako mahala. Ako nahimo mong anak. Bantog ra nga gaan kay nga kung buot kanimo. Ikaw pag yun ang nakaluwas ka na ako. Kung nahinundong ka taliwa sa nagbundok nga uwan, ikaw nakaayos sa akong sakinan. Nga dili na mo ang dalo. Ikaw ang idool. Ditabangan mo. Pagkahuman, iluwas pag-ipon mo sa duwa ka tao nga buot mo tulis ka na. Gusto paghanit kong patyo. Sir Donaldo. O sa pagsapit sa imong resume, sa diyang may apply ka sa Novisiana Surplus. Nakita na ko sa imong PDS kung personal data sheet. Sa diyang napasa ko ang pangalan sa imong nanay, Novisiana. Wa ko makong ki-interview tika. Kalabot si imong nanay o sa diyang nangutana ko kinsa ang imong amahan, wa ka magatugan ka na. Bawo ka gusto kong gaksun tika niya ito higay mo. Gusto kong tuganan ko dahil ikaw nga ako ang imong tatay. Pero nahadlok lang ko. Doon kay ibto ni mo akong liog lang. Ibunal ni mo sa kong naroon. Wala ka lang ko. Tungkol kay nasuta na ako, nagdako kagkayubusin tatay. Huwa ka na ako atin. Ug nakasulti ko, nga kung mailhan ako ang akong tatay, ibton ako yang liog ug ibunal ko siyang naong. Mauga na ang diya sa una-una. Masalaw ako nung kayo. Pero, ulipan ko ang akong mga pagkuwang kanina. Nay, tubag ako loko. Mao ni akong tatay? Tubag ako, nay. Dili ka magkatuwa. Pinta. Oo, mihilag manguga. Mihilag ko tungod kay isang damay. Huwag yung ko magdahom. Huwag ko magtuo nga. Nga ikaw ba? Ang akong tatay. Imposible. Ugol si kapuslanan nga ako magpagkakain doon. Di niya tubangan sa lubong sa imong nanay na nga ipupasay. Novi, pasay lang. Alawan na kaya ko. Magitalikod ka din. Nahadlog lang ko sa ako mga kinikanan. Labaw sa tanan may layas tungod kay
balikon ko. Di ko gustong maghulhi sa akong ipanumpaan kanimo nga wa ko'y laing babaeng nga kumaon ikaw ra. Nay. Nay, bangon na, nay. Tugtubag ako. Tinuod pa ni. Tinuod ang tinanong ko. Pero basin og dili ka makadawat ka nako nga imong ama. Ha? Makadawat ka ba nako nga ako ang imong tatay? Atangis akong tigong higayon. Ako pa hunaon-naon. Angay ba't kang dawaton nga akong amahan. Barog sa ko, sir. Mudag ko na ako tingali. Mudag ko na ako dito sa akong krus. Basin pag lamdagan sa mga kalagang akong hunahuna. Inaupang nga madawat ko sa ako na nga ako ang iyang tatay. Mga kalag, tabangi ko ko. Basinog tiyaw pa ning tanan. Basinog, nagsalimuang lang kini si Sir Donaldo. Nga, niangkon ako nga, ako yung anak. Huwag ka na siya miyabag. Pero basinog, ako na po ang uwi. Nga napadili-dili pa nga, muangkon nga siya nga akong kamahan. Pero, ay, Ginoo ko, imposible manggod kayo, god. Planted naman tingali ni. Pero nagkakuros yung gunamong dan sa dili tinuyo. Nilayas ko sa syudad tungod sa mga pagtamay nga akong naangkon. Gikan sa babae nga ako untang gimahal. Ako tao way swerte. Gitawag og dungkoy pusoy. Tungod kay pirmi mang mapusoy sa bisan unsang sugal. Sa babae pusoy sad. Pero karon ang miangkon ako nga ako iyang anak, milyonaryo, may dagkong negosyo, surplus, mga sakyanan, beach resort, shipping lines, pero dako kayo nga kung kahubos. Anong iya mo may kitalignas nanay? Huwag namatay nga kong nanay gumikas kagool, huwag sa sobrang trabaho, aron lang ko mabuhi. Napisya, kung parang bilim yun makadawat ka na ako si Dunggoy na iyang ama. Ayaw ka balakang tungod kay dili ko siya pasagdan. Mahana ro tingali ang kaubos ka diri kanako kung dili na sab ko niya makita. Basta usbon ako ang pagpakay pasaylo sa kumagbiya kanino. Pasaylo ako. Hinaot pag makadawat siya nga ako ang iyang ama. Balikon ko baka siya. Sudyaan, tulisukon. Pero siyang gipakita din ako. Siyang gihimo. Gipapuyo og bay. Libre. Gihatagan og service car. Gipamalitan sa tanan akong gikinahanglan. Iyang tugyanan sa iyang mga negosyo. Angay pa ba ko nga masuko? Dili mahimo nga mapugnan ang akong mga kayubos niya. Tungod lang sa gipamalit. Mauday nga iya kong gisuburnuhan pag-ayo. Kanaibaw siya sa iyang nakong sa rin ako. Karon ka. Joy, among iampo ang kalampusan sa imuhang operasyon. Yes, Joy. Salamat, Mercy. Og apil pod si Baydong ko nga nag-ampo para nimo day Joy. Salamat kaayo ninyo. Dadun ako sa operating room. Johnny! Mercy! Oy, Asan si Joy? pagkagwapo ni Dodong Bricks. Nice to hear that. Ang hinapay Dodong pa Bricks. matagpa. Mao. Asan na si Joy? Kuan, tuwa na, gidana sa operating room. Oh, mau ba? Hilak meron, hilak. Ano lagi? Nawala Mercy. Hilak. Masinog! Masinog, mamatay na siya. Papa ko niyo, La! Tuwa na sad! Tungo naman ni mo. Naunsa naman ka, Bricks, oy!
Wala gid kay laing masulti. Kana ra gyud, ha? Nagloko. Ala oy. Nagway ka ni tubig soy pagampo oy. Nga Bitaw. maluwas si Joy sa iyang operasyon. Mo. Think positive, ba positive, don't negative. Si Dungkoy ang iyang inspirasyon. Para nako. Aw, mao ba Brix? Oh, kamugit, saksigin mo. Saksigin mo! Ah, Busa nga akong di mong sakripisyo para rin, Soy. Mau. Busa. Ang ano niyang katagan og bili. Ang akong mga pagpaningkamot. Bitaw, Brix. Pero Brix, no, di manggod kami ang nagda sa kasim-kasim ni Joy. Charlie. Mary, tabangi ko. Santa Rita, iampo ko. Senyor San Roque, iampo ko. San Rafael Arcangel, iampo ako. San Pedro Calungsod, iampo ako. Si Dungkoy, narari siya naglingkod sa may kamot. Sa sakarang kahoy, nagiduktok. Dagon ito bottled water. Yang ginom. Oh, ni barog siya. Ug niya sa payon ka na ko. Dungkoy? Oh. Siluan ko niya. Nagduko ko mo tanaw ka na ako. Tuwa siya paingon may palik sa lubong siya nanay. Ano? Nagatubang siya sa lubong sa iyang nanay, novisyana. Oh, Dungkoy. Ayaw ko pala karong, kung panangitan, bugat man yun sa imong buot ang pagdawat ka na ko, di ko ka na isapayan. Andam ako sa pagsabot ka ninyo. Pig! Ganong ikaw pa man nangahin mo na ko, tatay. Dungkoy. Lamay na kayong isulya ni mo. Lamay na kayong lamay na kayong itampalog ni mo. Dungkoy. Gusto na lang bakyaw ng akong mga gamot. Oh. Aron kasudyaan ka sa imong pagbiha na mo ni nanay. Pero may patigbabaw ang akong kamingaw sa pagmahal sa usa ka amahan. Dungkoy. Buot mong ipasabot nga. Ataya ni mo, Sir Donaldo, eh. Pag-aksa ko, eh. Anak. Tatay! Salamat, Dong. Salamat. Tidak, may na kayo kang yatakan, pero murag dili batikang akong mga tiil tungkol sa sapatos nga imong gipalit nga branded. Dungkoy. Gusto kong makasama ni mo, pero masinong mahiubos mo ka na ako. Huwag mo sa kumpiyaan. Dungkoy. Ay lupag to nga, di ko makasudya ni mo tungkol kay milyonaryo ka. Gusto kong musudya ni mo nga namatay ang akong nanay tungkol sa kagool. Sa imong pagbiya na mo. Gusto kong musudya ni mo nga kanahin mo kung tinamay tungkol kay way amahan nga nagatiman ako. Di lang yung kumusudya ni mo nga sa kapait nga among natagamtaman ni nanay. Way amahan nga bitabag na mo. Di lang yung kumusudya ni mo, ala. Naluwi ko nagtanaw kang nanay. Nga way hulog sa pagkwan. Sa pagpakita kwarta, araw lang may mabuhi. Single parent sa nanay. Di lang yung kumusudya ni mo, ani. Kay sakitan niya ka. Gisudyaan naman ko ni mo, Dong. Pero okay lang.
andam ko sa pagdawat sa imong mga pagmahay nako. Okay ra gyud. Angay masagyod nga mahayan ko nimo. O gusto kong hulipan ang ako mga pagkuwang kanimo. Hinungdan nga kutob sa mahimo, gusto kong mahimuot ka sa atong panag-uban. Gusto kong makatagamtam ka sa akong pagtangka. Nay, nanghilag ko ni mo, Nay. Bisig nahiubos ko ni tatay. Dawaton ko lang ni. Oh, Lungkoy. Pero ako'y maawa ani si Ronaldo. Oh, nag-share naman ka. Nganong nag-share naman ka? Nagtatay naman ka na ako dong. Di ka ko katawad sa mga tao nga namutawag ko ni mong tatay. Nga pobre magkay kong tanawon. Eh, kada gano'n na dong koy. Ang importante nga nag-inalay, nagkailhanay na ta nga amahan o anak. Di ka ko ni mo ikaw si Ronaldo. No, dili ron ko. O timailhan niya nagipaila ko na ikaw sa akong mga trabahante sa akong beach resort sa Noviciana Shipping Lines. Lakip na una sa Noviciana Surplus. Sir, o timailhan nga nagmahal ko sa imong ina. Gingalan akong Noviciana Surplus ang akong negosyo sa mga sikyanan. oh bitaw sir. Nga akong beach resort, Noviciana Beach Resort. Wa ni mo na mamatiktik. Wa na lang kay ko magtuki. Ilabi na sa diyang misulti ang imong trabahante dito nga ikaw mo'y tagiya. O ikaw na ang magdumani. Gipandam ko na sa kong abogado ang tanan. Sir, Tatay na. Tatay. kalit lang ka nahimo na kong tatay. Ulasan ako. Di malas pa ba, Dungkoy? Sir, tatay. Magpatawag ko press con. Sir, preskon. Press conference. Magpatawag ko press conference. Tawag ko na kong taga-media. Mga reporter sa newspaper, radio o television. Ano mo pa preskon magka, sir? Tatay na lagi, tatay. Sir, kihapon tatay. Ngano magpa-preskon magkatay? Magpapriskon ko aron ipailati ka nga ikaw ang magdumas sa akong mga negosyo o ipaibaw na ko nga ikaw ang bugtong kong anak o mao'y manununod sa akong katigayunan. Unsa? Ayaw, sir. Tatay lagi. Tatay. Ayaw na pa-preskon ka. Ayaw lang. Dili ko gusto nga mahibaw ang mga tao nga ingon anak ko. Dili ko. Okay. Aron wa na ang tumong na ko niya na aron wa na mo tamay nimo nga dili ka na tawgon og dungkoy pusoy. Tatay, please lang tatay. Di ko gusto nga ipagar para nga akong kahimtang. Gusto ko nga tahimik lang ba? Dungkoy. Prangka lang, sir. Tatay lagi. Tatay. Prangka lang. Dili pag minaot ba? Murag pangilugan mo ko nga kalit lang ko nahimo takang amahan. Mao ba dong ko? O kanindot unta nga ning atong panagilhanay buhi puntas nanay. Oh, pero saan naman? Wa naman siya. Saludo ko ni nanay. Hey, grabe ang iyang pagpangga nako. Grabe. Mo na sa nga namatay sa nanay. Ingon sa nawadaan kong paglaom. Nagpangita ko siyang pagpangga nako. Mao ba nang ko? Sa among kapobre. Pinangga kay ko nanay. Panahon sa among tingkaon. Musugot ra si nanay nga iyang utan ug ako humba. Bisag pobre mi pero diligid matuog si nanay kung wa ko nga iyang makita nga naas bahay. Grabe ang pagpangga ni nanay din ako. Mao nga masuko ko sa uban kung makita nako o makadungog ko nga tubag-tubagon nila ang ilang inahan maglagot ko anak. Mao ba dong ko? Lagot pa gani ko sa akong namuslingan kaniadto. Pasagdan lang nila ang ilang inahan. Abi kay tiguang naman. Mga adik. Mangayo silang inahan og kwarta. O kung dili makahatag, kasabaan pa. Balikason pa. Ug dahil mga anak nga, ang ilang
inahan, masakito na. Uy, bisag sa hospital. Wagi mo bantay. Mao ba Dungkoy? Ay panultihon nga, a mother can take care of 10 children, but sometimes 10 children cannot take care of one mother. Oh, may punto ka Dungkoy. Pero doon na sa inahan nga nasilawan sa kwarta nga ilang gihuptan. Grabe nga makapangasaba sa mga pobre, sa ilang mga katabang, grabe nga makabiay sa mga pobre. Nanasan na. Ilabi na itong mga yutaan. Doon na daghang yuta. Gabi, kahakog silang yuta. Sayon lang kayo ang sayon lang kayo pag-abog nila sa mga pobre. Wa sila masayod. Nalimot lang sila nga karon ang ilang gitumban. Maupang yuta. Pero maabot ang panahon nga sila rin tabunan sa yuta. Oh, gusto ka Dungkoy. Nay, na may magdugay, nay. Manglakaw namin ni sir. Tatay lagi. Kiwaw man sir, eh. Tatay lagi. Di man ko mamugos ni mo, bahala ka Dungkoy. Pero, timaning, ipahikay ko na sa akong mga tao, ibalhin ka ng bukog ni nanay ni mo. Ha? Salamat, sir. Hello, Bay Dungkoy. Padaw na sa ospital. Naman na ba ang operasyon ni Joy? Ay, humana bay. Timing kaya nga muari mo. Ay, kinsa may kuyog ni mo bay? Ang akong amo, si Sir Donaldo. Ang bayot? Dili siya bayot ba, Charlie? Bye. Oy. Gi-off man dayon? Kasi nanawag ni mo, Charlie? Si Kuan, si Bay Dungkoy. Muari ko no siya. Ay, asan mi sila? Matod niya, nagsakay sa elevator. Pero naay nang gawas, wa man sila. Oy, yun na. Doon ay nagpadungdring nga duha ka lalaki. Oh, bigatin man ni. Kinsa man sila? Oy, nanawag pa na ako. Huyo! Uy! Pachalik! Uy, ikaw ni! Bay Dungkoy! Wa makukaila! O, kung ang akong amo si Sir Donaldo. Hello, sir. I'm Charlie. Oh, hello, Charlie. Kasulti na ba si Joy? Ay, dara siya Dungkoy ay. Joy. Oh. Dungkoy? Ang akong kuyog ng akong amo si Sir Donaldo. Oh. Mau pa? Oh, kumusta ka na? Okay ka na, Inday? Yes, sir. Nagampo mi sa imong early recovery. Pinangga ka ni Dungkoy, Joy. Oh. Ha? Tinuod ka na. Pinangga ka ni Dungkoy. Kanunay ka ni hisgutan diri ka na ako. Bibati siya og dakong kabalaka sa imong kahimtang nga ikaw operahanan. Hinungdan nga mihangyo siya kanako nga moduaw minimo din sa ospital aron pagsuta sa imong kahimtang. Og kining mag-ampo nagpamisa sab ni para sa imong kayuhan. Salamat, sir. Dasig lang, Joy. Og today, kaning nahigipalit na mo para nimo. Prutas, gatas, sliced bread. Naghasol pamanggit mo eh. Magmaligon ka. Magpakaayo ka. Oo. O, Dungkoy. Tuudi ay, kalabot sa imong kahimtang dinhi, Inday Joy. Diri na nako gipa-charge. Ha? Uy, nga naman, sir. Tabang lang mi si Dungkoy nimo. Unsa? O kayo hunaw na, nga ikaw nakautang o kabubuton kang Dungkoy. Tabang lang na ako. Ang akong tanyag, natabangan ka. Tungod og alang ni Dungkoy. Pero, wa na'y kaping kabubuton. Kalang amo, tabang rakit. Okay?
Sir, salamat jud kaayon sir ha. Oy, Sir Donald, salamat gigaya. Ayaw ka na gunaw na. Why sa pa yan, ha? Uy, kaswerte ni mo dungkoy, uy, nga nagkaamog ka usama ni Sir Donaldo. Oo, merci. Sa akong tanaw ni Baydong Koy, sir, no? Tao nagigay siya. Tao na. Biyas ni mo ba, Lagi! Sige, unsam day mo pagtuon na ako sa una. Ay, iba na talaga. Lahi na kay karon Baydong Koy. Tao nagigay katanaon. Kaysa una, yun, muna naman kag tao-tao sumayan. Nang scarecrow ba? Mga pangadlok sa mga mananap ba? Bitaw sa di mo Charlie musulti. Bitaw. Atom na yung may istorya ba? O kaniyad to ba? Ikaw, saksi man mo. Sa kaniyad to, sa wa pa siya ni mo, sir, no? Pagkabulingon ng naon ng Baydong Koy. Nagkaabog lang yung mga tila ni. Pero karon, yamatra branded kag sapato sa sinaw-sinaw pa. Nga, sa una, sir, short lang na siya, sir, taon. Short lang nga maong na iyang isulob. Nga di makuha ang buling, kundi humulan og duha ka adlaw. Pero karon sir, karsonis na, branded pa. Kaniya to sir, t-shirt ana sir, puti nga t-shirt sir oy. Pero mahimong itom tungod sa buling. Pero karon sir, grabe branded naman. Kaniya to sweatshirt ani niya. Hinatag pa sa mga politiko. Ang yellow, mahimong brown tungkol sa buling. Pero karon, leather jacket naman. Grabe abay dungkoy. Amo ka man Charlie, mo. Tinuol may bitaw na, di mo na pambuling ato ba real talk naman, real talk. Di ba Joy no? Di ba? Real talk. Bitaw, tinuod. Suod ko kay mi aning Baydong Koy gud. Adto makasunglass lang ni sa Baydong Koy. Kanang tag-50 tahon. Pilar na gani pagsulob. Maguba na. Tang-tang na yun ang glass niya. Tagak pa. Pero karon, wow! Loafer pa! Gabi bay doon kaya. Ego na bay. Di, bay, ako lang i-describe ba ang tao ba nga, tao nakakaitan ron ba? Oo, natanawa. Tanawa gigunita ni mo. Lo! Sige, gunita Tanawa niya. yung cellphone. Yung cellphone ay. Naku! Malung kag cellphone no? Sir, ang cellphone na niya sa una sir no? Ang gidako sir, dako lagamay sa posporo. Napay. Pamuking na Charlie. Lagi sa una mura man ganito ka ng battery sa kuha ng truck. Pero karon sir, wow! Iba na talaga si Baydong Koy lako. Bay, swerte. Selfie sa tana baby. Selfie sa tabay. Diri, Joy, dali Joy. Selfie. Joy. Dole ko sa kwarto ni Joy. Nagpangutan ako. Naman naman di ang operasyon. Ug may mo na gani kasulti si Joy. Mutanya ko niya. Mu-offer ko kusab nga ako'y mubayad sa iyang gastuhan din sa ospital. Aron mo bilib yun siya na ako. Okay, pati kayo. Be, patanaw tas picture, be. Oo. Tanawa. Wow! Kanindot ani merci tanawa yang cellphone ninduta katinaw kaklaro kayo. Nga, pinagulat ang kamera. Di pareha na imong cellphone. Di gini pareha sa una gyud. Nga lubog kayo ang picture. Di makita. Kumungisir ta ngipon ray makita. Ay, nanuktok. Gusto ta kadungog sa tuktok da. Kinsa man na? Basit ang Gusto buhaan na niya ay. Basit ang doktor na nanuktok. Ako libre. Dali, so, uy, Bricks! Hello! Nice to see you again. Bad to see you. Bricks? Nganong niya ka? Nidungol ako ni Joy. Atong kaila ba? Mara ka na ito yun mo. Ha? Oo, sangita pa rin kaglain. Ay, naunsi. Next, may bisita mi si Sir Donald, ang tag-iya sa Noviciana Surplus. Mo ba? Maing adlaw kanimo Dudong. Murag. Marag dili maayo karon ang akong adlaw. Mao ba? Briggs, please.
Please lang. Okay, Joy. Murag, walang ko kayon sa akong nakita karon nga ni si Dunggoy. Unsay problema nimo kang Dunggoy, Dudong? Nice to hear that. Nga imo kong gidudong. Okay. May problema ka kang Dunggoy? Sorry, sir. Pero sa history na mo, ini siya. Sa history na mo, murag, nahimo ni siya nga akong karibal ni Joy. Mao ba? Pero nagkasnabot naman ta na breaks nga si Joy magpakabuhi yun tungod og alang nimo. Maglalis pa bataan na. Bisan niya kung kahimtang ingon ani ko. Ibtong ko ng mga aparatos ka na sa kulawas ron. Ayaw, Jay. Kalma lang, Jay. Ay, kabala ka, di mami maglalis di breaks. Sorry, Joy, sorry. Hangyo lang ko, ha? Hangyo lang ko. Don't worry, Joy. May tingaling nga manggawas lang una mi day Joy para magkaistorya mo maayo naning Dudong Breaks. Nice to hear that. Dunggoy. Dali, ari na ta sa gawas. Yes, sir. Charlie. Dari lang una Miss Gawas, ha. Merci. Ayaw niyo bias, Joy. Okay. No problem. Dali. Gawas lang. Joy, sorry ha, pero nakalitan lang ko nga ni Dunggoy. Og sa makausap pa, ma-offer ko nga ako'y muabaga sa tanan nimong gastuhan din eh. Okay na, Brex. Gihang ko na nila ni Dunggoy og ni Sir Donaldo. Unsa? Yes. Charlie. Sorry, Joy. Nakasulti lang ko sa tinuod. It's okay. No problem. Maode ay. Okay rin yun ko. Sorry, Joy, nga medyo nabastos ko gamay. Marag nakahasol ko gamay. Marag nawa ang akong pamatawsan og gamay. Og kinaintanan tungod sa akong gugmani mo, Joy. Kasan! Ay, pastilan nagpahungaw lang ko, Joy. Pahungaw lang ba? Merci, Charlie. Pahungaw lang ko ba? Sorry for the inconvenience. No problema, Dodong Brex. No problema. Nice to hear that. Unya, lang ko magdugay, ha? Mulagaw na lang ko. Aron, mabalik to sila dire si Dunggoy o gatong yung amo nga ginganlan og Donaldo. Brex. Sige. Makalakaw ka na. Sige, ato na ko. Sige. Bye-bye, Joy. And enjoy. Enjoy. Breaks. Sa makausap pa, salamat sa tanan. Ngayon mo kong gibalibaran, gugma, pusoy. Ya, itanya ko tabang ni mo. Pusoy. Gibalibaran yapon. Hinaot naman kasabot ka, Breaks. Brex. Hindi ka nag-iisa. Duha mo. Si Bay Dunggoy pusoy sad to. O karon, Brex, pusoy sad. Brex, pusoy. Dunggoy pusoy. Duha na sila. Okay ra ko, Charlie boy. Okay na. But you better watch out. Jangan. You better watch out. Watch and learn. You better watch out. You better not cry. Bye-bye! Hoy, watch and learn. Unsa mo ba dyan ng watch and Sa learn? natiuro ko, uy. Unsa mo ba pasabot na ng watch and Charlie, learn? sabi niya, uy, duwa ka kasabot na to. Watch and learn daw. Joy, murag makahuluganon man ang ipanulti ni Brex. Ha? Ayaw ko na niyog biyae, ha?
Yes, Joy. Yes, Joy. Koy. Dungkoy. Malakaw na ko, Koy. Giinsulto ko ninyo. Sige, sulto. Bricks. Kining asang dapita ginsulto ka na ko, Bricks. Basulan ninyo ang pag-insulto din ako. Nong Rex, wa man tingali may gibuhat ka na utan. Wa may mag-insulto ka nimo. Di-insulto ko ninyo. Gibalibaran ni Joy ang akong tanyag. Pero kamo, wa balibari. Gipakyas ka ni Joy. Akong gugma, pakyas. Basig mo abot ang higayon nga dili ka na niya balibaran. Nitanya kong tabang nga mo bayad sa tanan din sa ospital. Pero kamoy di bayad. Sumo! Dato mo? Ha? Rumos kumingking sa kong kadato! Ha? Subot ka dugoy! Ha? Isumpag mo siya. Kuwang pa na! Pagting ko pa rin si Dungkoy! Kaliutan, wa ko'y gitugutan nga mo pasakit o mo kadla sa panit sa akong anak. Imong anak si Dungkoy? Patyong tunip! Gusto lang! Ayaw! Ay! Ano ba ito, Bricks? Naikot ko nga akong kamahan! Bumiking akong kamot! Bumiking ni pistula! Dili! May nilagay ako may kuwan! Patyong teka Dungkoy! Ang pistula! Gipatira ni mo, tay. Ang iyang kamot, huwag nalagpot ang pistula. Kagipa! Nara mga gwardiya, biyabuta sila. Pagkakit yung mga kamot! Huwag sa agad. Gipusil yaning tawanan ang akong amahan. Huwag samdan ang akong amahan, ang akong tatay. Samdan ka, sir! Guard! Mga kaman! Sige na! Hiyaw! Hiyaw mo, Ginool! Dato ko! Bayranta mo! Ayaw ko ninyo, Black pa. Bayranta mo, guard! Pila'y gusto ninyo. Ha? Pila'y gusto! Milyon! Patagan mo! Bayranta mo! Sasi! Oy! Hala, nagkagubat! Oy! Hala, si Bay Dungkoy! Huwag ang iyang amahan! Nagkadugo! Ginoko! Nga naman eh! Bay Dungkoy! Bay! Usa ni Bay! Kano nagkadugo kami? Ha? Gipusil mo ni Bricks. Gipusil mo? Usa! Si Bricks! Asa? Ginagap na si gwardiya. Patula! Oy! Ala, sir! Dungkoy, anak! Oy! Anak! Ikarga sa stretcher, tay. Ikarga ka, tay. Oy, unsay ni? Unsay anak? Unsay tay, anak. Sige, inaya ninyo. Daliya ninyo. Tuna. Gidala siya. Oy, bay, pasabta ko ato bay. Unsa to akong nabati bay? Ha? Nitawag sa nimo nga anak. Ug ikaw sa ditawag usab niya tatay. Ngano man ni? Ha? Sir Donaldo. Oh, Mao nga akong tatay. ha? Iya kong anak. Unsa? Oy, pasabta ko bay nganong unsa man ni? Unya na ta magstorya. Ha? Sundan na akong tatay, Donaldo. Ay, bay! Bay mo tatay. Kakalit ko na ni. Ngano? La! Nahimo niyang tatay si Sir Donaldo? Ngayon ang mga pulis. Shit! Mga pulis! Mga pulis! Bayaran mo! Buhay ko rin niyo. Minilyon ang akong ihatag ninyo. Dato ko! Hatagan na mo! Kwarta, ayaw ko ninyo dakpa. Sir,
Karga na gini, sir. Ayaw. Portahan ko. Hatagan sa mo. Ayaw ko rin yung nakpa. Ayaw! Unsa, Charlie? Unsa nang balita ni mo? Unsa tong buto-butong ako nabati? Relax lang ha. Ayaw ka hadlok. Unsa na? Charlie, sulti na, uy. Saan ka niya, uy? Uknol sa ka. Sulti na si Joy. Hindi mo na ibawaan. Joy. Kining, gipusil ni Bricks sila si Sir Donaldo o Baydongkoy. Unsa? Nga man? Unsa hinungdana? Wa makasulti og maayo si Baydongkoy nako kay tuwa man kuyugan man ni iyang tatay. Ha? Unsa si tatay? Oh, tatay. Charlie nga ko makasabot ay kinsay giubanan ni Dongkoy. Si tatay. Karuha ba? Ayuha ganing istorya, Charlie? Mao lagi. Si Dongkoy ba iyang gikuyugan ang iyang tatay nga sa maron. Ha? Klaro adto. Kay nga no. Kinsay iyang tatay? Ha? Ikato iyang kuyog diri. Kato si Sir Donaldo? Oh, si Sir Donaldo mo iyang tatay. Ha? Iyang tatay katong tag-iya sa Novisiana Surplus? Ay, kay basta mo rin iyang sulti. Ako gay. Bitaw, Joy. Maanay sulting Dongkoy, Joy. Di, basig na nato lang tos Dongkoy. Nagpataka na nato tabi ba? Basin puto, Charlie, no? Basin puto, Charlie. Ay, ambot lang kay basta mo ito iyang sulti niya. Ingon siya na kaunya namin mag-istorya. Kay iyang gidali iyang tatay. Og si Bricks to gidakop na sa mga gwardya. Og i-turn over to sa mga polis. Anong kibuhat man ni Bricks? Marmoti nga ito iyang bahad tingali. Kaya siya watch and learn. Nga, suko kay tingali to siya Dongkoy. Maudi ito. Patanaon ta. Oh, watch and learn. Nakasabot ako, Charlie. Oh. Kasabot na ko. Ha? Ikaw may hinungdan aning tanan. Lang anong na-appeal man ko, ani. Oh. Taka lang ka. Nganong itawang ako malay nga nganong ako may hinungdan. Nayabag ka, Mercy? Ngano ako may pasanginlan mo? Nakamatikod ko. Nga nitingkag andunggan ni Bricks sa dihang imong gisultihan. Ona? Nga giangko na nilang Sir Donaldo ug Dongkoy ang bayranan sa ospital ni Joy. Hala no, mao man sad nay tinuod. Alangan mamaka ko. I'm not a liar. Onya, mao man to'y nasuka ni Bricks. Ha? Uy. Haan pa itong mura nagnasuko nga iyang nakitas Dongkoy. Punan pas imong gisulting karahuak. Nga sila mao'y nagbayad sa ospital. Moto ni Inkritos Bricks. Kanitanya gusto siya ni Joy. Ug ako pagid siyang gipalibaran. Nanayabag na noon. Ako na no'y nungdan ini. Hello, man sige pugong-pugong good. Ikaw man yun, itubag ni Bricks. Ngayon sa unta man, I'm not a liar. Sultira mo ko sa tinuod, good. Yung sinitapos mo, I'm not a liar. Pero ang dili tinuod, maong imong gisulti. Nga? Si Sir Donaldo, tatay ni Dongkoy. Hala, Joy. Paminaw, Joy. Mao gining iyang gisulti na ako ni Baydongkoy. Ato nang masuta kung muari na si Baydongkoy. Ayaw tani tugot nga may dutang mahitabo kang tatay Donaldo. Padayon na siyang mas mga doktor. Bago pa ganiming nagkaila. Bago pa ganiming nga nagkauban sa kong tatay. Mahanaw lang sa tiyan Lord, maluwi ka, Lord. Luwasahin tao ng akong kamahal sa iyang kahimtang. Maluwi ka. Mama Mary, tabangi mi. Santa Rita, tabangi mi. St. Jude, San Roque, San Pedro Calungsod, St. Padre Pio, Señor San Jose, San Antonio de Padua, San Miguel Arcangel, San Rafael Arcangel, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug tanang mga santos. Tabagi ang akong tatay Donaldo. Kika din sa chapel ng ospital. Mubalik ko dito. Aron mahibawan ako ang kahimtang ni tatay Donaldo. Umigawas ng doktor. Sa nagkang kahimtang siya sa akong tatay. Siya ang nagatiman kang tatay Donaldo.
Dok? Doktor, kumusta akong tatay? Dok, tubag ako, Dok. Kumusta ang kahimtang ni tatay na ako? Tubag ako, Dok. Dok. Wakay angay kabalakan. Luwas na siya. Ay, salamat. Salamat, Lord. Salamat sa Luki, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, San Antonio de Adiabad, Señor San Miguel Arcangel, San Gabriel Arcangel, San Rafael Arcangel, Señor San Jose, San Pedro, San Pablo, San Juan Bautista, San Francisco de Assisi, Obispo Teopilo Camomot, Saint Padre Pio, Señor San Agustin, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Judas Tadeo, Mama Mary, mahal nga Birhen sa Guadalupe, mahal nga Birhen sa Immaculada Concepcion, mahal nga Birhen sa Lourdes, mahal nga Birhen sa Fatima, mahal nga Birhen sa Regla, mahal nga Birhen sa Simala, mahal nga Birhen sa Manawag, mahal nga Birhen sa Carmel, Santa Rita. Dok, salamat yung kayo, salamat ka. Dok, wala naman na rin, doktor. Kibiyaan ko niya nga nagpiyong ako mga mata, nga nagpasalamat sa tanang mga santos. Oh yes, yes, luwasan na akong tatay. Yes. Tay. Tay. Oh, Dungkoy. Ay, salamat ni Lord. Salamat nga buhi ka, tay. Abi ko baga. Mao na katuwa nga akong katapusan, Dungkoy. Nagampo ko, tay. Nga dili ka mahanaw. Bago lang ganito nagkita, nga mubiya dayon ka. Magkita na unta mi sa imong nanay Novisyana. Yan yun ako si nanay. Nagkita lang una ang mag-ubantay. Dungkoy. Dugay ko na ngandoy nga nailhan ako nga akong tatay. Ug karon nga nailhan na ka, mahanaw lang sad kadayon. Nagpakabuhi ko. Tungod og alang kanimo, Dungkoy. Salamat, tay. Salamat kaayo. Mercy, unsa man wa pa bay balita? Kalabot kang Mr. Donaldo. Wa pa may update si Charlie day, uy. Asam this Charlie, ha? Nigawas pa. Oh. Si Briggs. Siya na nanawagan. Ha? O, tubag ka! Hello, Briggs. Joy! Uy. Joy, tabangi ko, Joy! Tabangi ko! Saan ka sa pagtabang, Briggs? Joy, nakapusil ko. Ipusil ako ang amahan, Dungkoy. Na si Donaldo. Amahan ni Dungkoy? Oo, gatong Donaldo. Amahan ni Dungkoy. O ganong gipusil mo sila? Tungod kay, sila ang babag sa kong tinguha di mo. Sila mo ay nagpabiyayim di mo. Di balibaran mo nga akong gugma. Di balibaran mo nga akong taniyag nga ako'y mubayad sa tanan sa ospital. Pero sila si Dungkoy, kung katong iyang amahan mo ni bayad. Insulto ko. Inungdan nga gipusil na ko sila. Ug unsaon ko ikaw sa pagtabang? Joy, di ko gusto mabilang ko, Joy. May kwarta ko. Bayaran ko silang mga pulis. Gamitay mo sapi, Briggs. Pero ako, ako'y katabang mo. Joy. Tungod sa kadaghan ni mong sapi, imong giabusaran. Nagtuo ka nga pinaagi si mong sapi, mabayran ni mo ang tanang tao. Laki pang hustisya, gusto mo pang bayran. Joy. Kung nagkasa ka man, bayran mo ka na, Briggs. Luuya dahil ako sa. Kung gidawat pa na kong imong gugma, Briggs, ako na tingali ang labing makaluluoy nga asawa. Joy.
Bay. Nagpangita si Joy ni mo. Ana siya. Nya, saman. Tuo na to. O, Charlie. Adali, sunod ako. Pangitam siya nako. Gusto siyang may bawas matuod, bay. Nganong nahimo ni mong tatay si Sir Donaldo? Oh, Dungkoy. Ansa man, kumusta naman si Sir Donaldo? Okay na, Mercy. Ay, salamat in town. Buhi ang iyang tatay. Saba ka doon, Charlie. Eh, sige ka pa doon Imo. yung tao da. Mamahan si Sir Donaldo, Dungkoy. Dilim ta ko gustong magpahibaw, pero nakasulti man akong tatay. Sidang gipasakitan ko ni Bricks. Wa siya managanas pag-angko nako nga ako yang anak. Nganong nahitabo nga siya ang imong tatay? Yung nanim ko nahitabo. Ako ang nakaluwas niya. Nagamit ako ang akong pagkamekaniko. Ang taong way diskarte. Dungkoy. Ako'y nag-ayos yan sa kinan atol sa nga nagbunok nga uwan. Nadaot mo niyan sa kinan. Ako'y nag-ayo. Ug dihang buot siyang tulison, ako po'y nakaluwas niya. Ug nang-apply ko og trabaho sa Novisiana Surplus kay nag-wanted sila og driver mechanic. Nag-submit ko og resume. Ug wa na ko damhang tag-iya siya day si Sir Donaldo. Gibasa niya ang akong resume ug nakita niya dito ang akong inahan mao si Novisiana ug iya kong interview. Automatic nga iya kong gidawat. Gipapuyo og libre. Gihatagan og service car. Gipamilitan sa akong mga gikinahanglan. Yang gipakita nako ang iyang mga negosyo, beach resort, shipping lines, ug iya kining itugyan ako. Wa siya mubutyag kung unsay hinungdan nga iya kining itugyan ako. Sa kabag-o pa namo nagkaila, pero sa dihang biduaw mi sa lubong sa kong inahan, dito mihilak siya ug nanghaypasaylo. Ug yang gisulti nako at tubangan sa lubong sa kong inahan nga ako ang iyang anak ug siya nga akong tatay. Dungkoy. O dini mangangala na hug ang tabil sa atong sugilanon, Dungkoy Pusoy. Sugilanon nga sinuwat o gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares o inapilan ning musunod. Sa papel ni Dungkoy, Ray Boris o Ray Arellano. Joy, Jennifer Dato Minyusa. Charlie, Chucho Bron. Brex, John Pujanes. Mercy, Teresa Tirol. Donaldo, Zeus Franco Cervantes Espares. Spinner Randy Nakuda Tayad, audio editor Ariel Mancao, soundman Aldwin Nakuda. Hantud usab sa sunod nga laing sugilanon nga pagasuwaton gyapon ni Francis Espares. Paminawa, dalit kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang katapusang sumpay so natapos na yun no. Inyong gipangatgan nga mga duha ka drama. So mapuhon og maka-charge na akong cellphone, maka-full charge gapon. So maka-upload na po ta sa katong naugkat nga kasilal no. Uli sa Uwilakay no. Nya ang tindahan pungko-pungko sa atong ipuli diri sa Dungkoy Pusoy no mga ka-listeners. So ora to no, mga ka-listeners no, salamat kayo sa kanunay yung pagpaminaw sa itong mga gi-upload nga drama. O kato mga nag-request o mga drama nga naa na sa ubang channel, pasensya do kayo no, nga dili yung ko makakuan sa inyong request no, maka-upload kay di man ta gustong maka-reuse content tapod ba, magkapariha. So, respeto lang yun.
mo respeto lang gyud ta kada channel no mga listeners. So mo niya mong gibuhat ni kuan ni amiga drama no nga maghatag og respeto sa uban uploader ba. Para dili pud magkabanggaan. Dili marius content no kay lisod kaayo no way magsige wami kitaon sa na lang. Hindi man po pwede magsalig karon na yung pangayo sa inyo ha no. Muna nga ayun na lang gyud mi pangayo sa mga drama no nga na-upload na sa ubang channel mga ka-listeners no. Ayo lang may itok mod nga marius content in tawon. Mula na imong hangyo gyud kay kung kay balo na mo nga naanay nag-upload nga laing channel didto na lang gid mo paminaw no. Kung madugay man gani sila upload sa sumpay sabta lang ninyo kay dili man sa tanang panahon ba cellphone lagi atubang no na may mga trabaho sab. So nadyo mga kalangan sa bada no mga madugay-dugay. So sabta lang ninyo mga ka-listeners no yan na. Sabta ninyo ang sitwasyon bang ano kang nadugay basin way load basin busy lang no basin ay gibuhat la trabaho no yan na. So yan na lang mga ka-listeners no sabta lang ninyo kay naningkamot man yun ang kada channel mga admin sa mga channel no nga maka-upload og mga drama para makahatag og kalingawan ninyo no. Labi na gyud sa mga listeners nato nga mga OFW kay maorag yun ilang lingaw kini mga drama kay siyempre parehas man nato na mga Bisaya nya ag mga tawo dito sa laing lugar kay mga di man to Bisaya. So lisod puro magigsulti ato mga tao nga dili kaparehas nato no. Muna nga sa drama na lang yun sila mubawi o paminaw para malingaw sila no nga mapil sa nila nga naara sila sa Pilipinas no. So magpasalamat ang dako sa mga listeners nga OFW sad kay muna sila ang kusog sa mutabang ba kusog kini sila mutabang o ano suporta no labi na nga kapila na ko na suspended no nawad-anog ka ng pang-load pero naa ang mga listeners na to no ning tabang katong primero na kong pagka-suspended sa Jankin Anota daghan kay tong nagamot-amot og tabang no nga makapadayon pa ba sila Ma'am Cecil Ruben sa una no silang Ma'am Bill silang Chelsea si Kitpe Garcia sila si Ma'am Amalia sa daghan to sa una di na lang i-mention tong mga uban no? Nya sa pagkakaroon po na agyapoy ning tabang no nga ning suporta nga makapadayon bisan pa man og ning agi na pud ka-suspended ba no nya ning tabang sila. Salamat kayo ninyo mga ka-listeners no. Balikon ako ni Ma'am Grace Blanca Flor ni SPG Super Pop Girls ni Life Journey ug sa uban pang katong gustong mutabang no. I-PM na lang ko ninyo sa Facebook page no. Pero kato lang gusto mo tabang di wa ko ayog nangayo ha kato lang gusto mo tabang makinam ko yung mga ning comment ba di ko mo reply na yung mga ning comment ba di lang ko mo reply diri sa comment section kay di man ta gusto ani og mas spam ta ngay abi po lang sige tag pangayo diri no di war ba ko mangayo gino sa inyo lang kabubuton no sa inyo hang maluluyon kasing-kasing ba nga willing mo share sa inyong blessings no. So kung ganahan mo i-PM na lang ko ninyo sa akong Facebook no nya mo na to no. Salamat kung balik ni kuan Life Journey no ning PM yun no kay gusto siya mo hatag og tabang. Salamat balik-balik ko na ko no Ma'am Life Journey no. Life Journey may pangalan niya diri sa YouTube. So wala ko ihingalan nimo ma'am no. Salamat kayo ang Ginoo ray magbalo sa imong kaayo ma'am ninyong tanan no. Og mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching kaninyong tanan ug God bless atong tanan.